Ate, kaya tulis-walis mas tiyan. Ay, pangwalis sa tiyan. Huguta po kayo na mo sinina, oy. Wala kayo sinina dihang luwag-luwag gamay. Hugot naman kayo ito, kasi sa una pa man katuniwang ka ng imo nga t-shirt, ate. No? Di man na ang kuha naman tayo mga daghan sinina ni mo diha. Oh, klaro kayo mo tiyan. Ha? Budbud? Murag budbud ka niya na. Murad ako nung sagbudbud siyang t-shirt, guys. Kaya pag ilis dito, dako-dako. Katawa naman. Pag ilis dito, sinina nga lain. Kanang dili ka murag budbud. Ha? Ay, kaya po. Ha? Ay, kaya po. Naku na kasi po. Aw. Hindi kasi po. Mura. Kaya po. Isa sa sarilo mo. Makalugar ka lang tatim, larga tag siputi. Oo. Kita ngatin. Managko ta dito sa Senior Santo Niño. Balangin. Ha? Sugot ka. Mura naghapon-hapon na siguro ni si Katog, no? Sige ragtanaw sa lida. Ha? Kung sige ra kag tanaw sa TV ba si Katog na hupok imong mata. No? Ay puli mo t-shirt gamay ra man kay na imong t-shirt Oy. Naglaway ka? Pero midhan na lang kalina imong laway kay di kay ha? Di hapit na patason lagi na siya makay ug magkuan lagi na kwartihan na siya. Away na po na siya kokok, mingon na po nagsanggok ang buhok niya, barog na po. Ang mo nun. Ha? Ang mo. Di lagi. Niya. Style mo ko ko. Sa mati mo sugot kag patupian imong buhok? Or patag-ason sa nato? Asa na? Patag-ason sa lagi. Sibo ka, sibo ka, tatay na tao. Di kay kuan naman na shampoohan lang na no. Ate? Og shampoohan lang na imong buhok no di man mangalkag no. Kato dahil iyang gikuanan, gi-cream niya, katong daghan iyang cream ni kuan. Di ba, kuan man, daon man imong buhok. Ha? Imong mga plato ito dito, bitin daghan na hugasana na pa na. Ang sinas po mo ko. Ang sinas po, ang dalo pa sa kusina. Ha? Ang sinas po, diyan nga na. Na chinilas niyan po. Be, ito na kung sinas kusina. Hatag ni nanay. Light is kusina. Oo. Panghugas dia, ate. Ay. Panghugas ba? Oo, dire. Hugas na to. Sige na. Ay, nanay, humana siya panghugas sa ta oksyo na ikaw. Ha? Lagi? Ha? Magkuhan ta dito. Ginamos na doon. May punol. Mukhaon ka ginamos ate. Oo, pangano tayo. Mga utang ginamos. Kuya ito sudah ano gabi. Tay murag high blood mo puta niya na og ginamos itong kaon. Bombay, tomates niya eh. Paluto lang ta, mag-order lang ta dito lang reno. No? Unsa may mo manok or unsa may mo barbecue? Ha? Unsa may mo barbecue manok? Ang manok mo sila ka kulo. Asa? Lara ito, lara. Nawa. Naoy. Lagi dito vitamin nga pindi maguna sa kanang Sabado, Biyernes hapon. Pero yung naron nga ordinaryong adlaw ay Bindang kay gapon nagluto manok sa iya gitunuan mo ba? nindot eh. Haning-haning ka. Hugot ka na mo sinina. Dako kay mo tiyan oh. Ilister. Ako Wa mo sakit imo tiyan te. Ha? Dili mo sakit. Mo sakit imo tiyan dili. Sige to. Mo sakit? Hay mo dapat. O sa paa? Okay. Buang. Naroon sa paa may nun imbestihan na itong istorgan. Yang istorya. Tiyan. Tiyan na itong hisgotan, dili sa paa. Oo. Tit. Asa may sakit? Tit. Kasi mama sa ba? Tit. May sakit imo tiyan, magsakit imo tiyan, dili. Kasi mama sa ba? Klaro ba kanang ato one on one itong pagkasulti, unsa asa may sakit, mo sakit imo tiyan or unsa man? Kano sa man ni sakit? Simana. Atong miagi semana. Karon wala na. Wala na, atong miagi semana ra. Unsa magkasakit, sakit yun. Paluoy ba oy? Talig bata na. Butik buntis ka. Talig buntis ka ba? Kasi mama hunter.
Akon. Aman, bamahan mo ang bata. Yan. Buntis ka? Nanay na mga ako. Ha? Ilang nanay dahil? Silang nanay ko no. Patay, lasing ko na.